DILG! Unsa na? Ang DILG adunay one-stop hub para sa learning, innovation, and knowledge sharing. Kini dili lang ordinaryong library, kundi usa ka dynamic ug interactive facility na accessible sa tanan. Welcome to DILG XI's LGRRC or Local Governance Regional Resource Center. Ang LGRRC, usa ka mekanismo nga nagtabang sa DILG personnel para sa mas sayon nga pag-deliver sa ilang mandato ug sa pag-implement sa mga PPAs. Pinaagi sa knowledge management, multi-stakeholdership, capacity development, public education, ug innovation, mas epektibo nga ma-deliver ang mga serbisyo. Una, multimedia, knowledge, and information. Kini nagsilbi nga repository o channel sa informasyon sama sa mga libro, publications, AVPs ug uban pang knowledge products. Ikaduha, capacity development. Ang LGRRC XI nag-facilitate og quality, strategic ug responsive capacity development programs nga nagapagadig-on sa mga LGUs ug naga-replicate sa mga best practices ug innovations. Katulo, networking and linkages. Kini ang link sa LGUs sa ubang governance stakeholders pinaagi sa Multi-Stakeholders Advisory Council para maka-access sila sa network of coaches, experts ug local resource institutes. Ikaw-pat, public education and citizens development. Nag-facilitate kini sa citizens' participation aron ma-promote ang good governance practices ug innovations pinaagi sa knowledge sharing ug education. Ug ikalima, financial management. Gidisenyo kini aron lig-uno ng kapasidad sa LGU sa pagdumala sa public resources nga nagpasiguro sa transparency, accountability ug sustainable development. Diri sa LGRRC XI, dili lang ka makakaton, kundi mahimo kang kabahin sa mas likon, mas transparent, ug mas inclusive nga local governance. Kay dinhi, ang kahibalo mahimong aksyon. Ug ang aksyon, mahimong kausaban para sa tanan. Klaro na? Follow for more.